Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Isang kapilala na ko siya sa suwayang tawag. Unsa? Ano ka to si Papa Kuya, no? Nabalaga ba ako? Natlog ko. Noon sa dito si Papa Francine Kuya. Noon sa dito siya. Unsa, Jake? Ni under time sa Sir Franz? Oh. Oh, Miss Rian. Mga unsang orasa? During lunch break dito, Miss Rian. Nasa ato pa, wa na siya mo login para sa auto. Wala ma'am. Wa man lagi ko mahibaw. Pero may logbook pa siya, Miss. Ay, sila may nag-istorya sa guard. Unsa man kuno reason? Lain ang iyang paminaw? O do na ba siya gipamati? Wa pa siya gisulti na mo din sa mong linya, Miss. Wag ibisan usa na mo din nga iyang gisultihan kung noon sa siya. May kalit gito. Kung usay klaro niyang rason, Miss, murag ang guard yun ibawa na. Sila may nag-istorya pag dayong out ni Sir Franz. Nya, may logbook. Logbook to siya. Sige, Jake. Kay mag-ask ko sa guard. Sige. Sige, Miss Rian. Excuse. Sige. Bisa kung sa unay mo sabot ba? Klaro jud kaayo nga dako gusto si Miss Rian ni Sir Franz, no? Jake, Bitaw. nahibaw naman o na si Miss Rian nga minyo na si Sir Franz. Nag-expect pa gid siya. Ambuti. Ahay. Ang nakapait kay ikaw pagigipangutana ni Miss Rian. Nasakitan na pod hinuon ka. Wait ka na, Bart. Kira. Indutan ni magtingog basta mga sakitan ka, oy. Ay, wa ko no'y kaso. Wala ka sakit eh. Oh, nga nagungwa sakit eh. Indot Pero tay. may prank ka man si Sir Franz ako, good Bart. Nga, di ko namitabo nga makigambigit siya ni Miss Rian. O bisan ni Kinsa pa. Kay may pamilya siya. O di siya buot nga makaguba sa pagkatao o kaguba ni Miss Rian. O misalig ko ni Sir Franz. Nituo ka niya, Bart. Basta kay marang may kalit nung to siya ngayon si Sir Franz Miss Rian nga mundur time kuno siya human sa kasulti siyang anak sa cellphone. Mao ba, guard? Ang iyang anak, ang iyang kikasulti? Oh, mau may ako na dunggan, miss. Sige, guard. Salamat. Okay, wait pa yan, miss. Ngano di ay ka? Tingalig doon ay problema. Tawagan ako sa Sir Franz. Pero ato lang ko sa akong table sa HR manawag. Aron way makabati sa among panagsulti. Nauli-ulian ang totong kulba nga akong gibati. Dahil gikasulti na ko si Miles sa cellphone. Dahil isulti siya na ko nga dugay na uli si Corina. Ug silang tanan. Lagip na mamatan siyang. Wa masayod kung unsa sigurasan na uli. Ug maupay lang namatan nga nakilaki ni. Di balik ko. Misamot na hinuon nga akong kabalakaw kanlok. Ug daghan ang dili maayong butang ang misuod karon sa akong hunahuna. Diyos ko. Opa, may utong kusog kayong napaingon ako! Ginawa ko!
Nganong imo pamanggiyong gisultihan si Papa sa pagkadugay og uli ni Mama? Ikaw jud, Miles. Og iya pagkagisultihan nga itong nabatikdan nga nagilak si Mama pagkakadlaon. Sultihan mo? Nga naman dahil akong sultihan, kuya. Unsa may naaana nga nangumusta man pud si Papa natong tanan. Parehas ko na to nga mangutan na pagtag okay ra ba si Papa dito sa Cebu? Sis! Wa man ni siya makasabot eh. Unsa may wala ko masabti, kuya? Shut up! Shut up! Oh, Shut up! hilom ba? Hilom? Mm, Samutan man nimo. Nya murag wala ba tay mayong bot si Mama? may magiunsa na ko si Mama, kuya. Nga wa man. Imo man tang pakasag unoy. Yan lang tingog ni mo eh. Kaya yan natin sa ato. Dunggan ko Mama og ni Lola. Dadot, Ato na. Miles, may kay ni ano day mo, nagdong Ah. mo uli. Sayo ming namuhi, Lola. Yapit na lang po na ko si Miles sa iyang iskulahan. Lo, sirado lagi ang tindahan na to la. Lo, bitaw lang ano man. Ay, pag-ilis o na mo dito. Lakaw-lakaw, pag-ilis mo. Unya Oh. na ta magsulti. Na sige na. Si Hala. Mama ko rin na la. Milakaw si Mama, lo? Huwag mo makadungog sa akong giingon na pag-ilis osa mo dito. Kay unya ra ta magsulti. Oh, kadungog man lo. Katungog man la. Unya, Magilis na mila. Kilos na nila. paghinay mo dito kay ni pawas mama ninyo ha. Asa mas Naglain ang Lola? lawas. Kisapot mas Lola. Naglain ko nga ang lawas ni Mama kuya. Basin tungod na kapi'i nga dugay siyang nauli. Bisan sa akong mga anak, ni Dudot og Miles. Ingon sa wala usab ko'y naugay katupang nila tungod sa maong hitabo. Ganong bitugod ka man ka mahitabo ka to na ako, Ginoo. Ngano man. Aginay, kuya. Aginay. Kaya natong sa mama ko rin. Ikay, wa maghinay. May kipamati gani si Mama. Ingon si Lola. Usay ba ayaw kong buhaton tungod sa maong hitabo? Ikaw naginay manggug ko. Hala, Oh, ako rin. Nagmata di ay ka, ma? Oh, ma, unsa ba ipaminaw ni mo? Naunsa di ay ka? Hala, ma, may lagom lagi kasi mong bukton. Nga naman na. Nakita ni Miles ang punog sa kong bukton na akin. Naunsa na? Hala, dili lagi kay usara. Daghan lagi. Ngano day na, ma? Naunsa na, ma? Unsa to, Miles? Dagang lagom og may murang mga bunog si mama nimo siyang bukton og sa may liog niya dapit. O, Lola. Diyos ko. Unsa day nang sakitan ng ingon anak la? hala, parehas na sa akong classmate sa una. Nga ang iyang sakit, parehas-parehas anang imong gingon, Miles, nga murag mga bunog. Cancer na. Og, maninamatyan sa akong classmate sa una. Simba ko. Hala, cancer day ang sakit ni Mama la? Halulatan siya? Simba ko. Ang akong cellphone, kuya. Oh, O ang imo ba? imo ron. Ako? Gidar na po dahil ninyo sa eskwelahan ng cellphone. Tingaling ipatawag si mama ninyo, ha? Nagdaan akong cellphone sa eskwela ng laki para sa among research. Ikaw, Miles. Kaliyot sa la. O yun la, si Tito Greggy, kuya. Oh, so, Si Greg, siya? Si Tito? Hello? Tito Greggy? Hello, Tito? Hello, Miles. Off ang cellphone ni Mama ni Ukraina.
nga gisuwayan akong tawag. May importante uta kong tuyo niya bahin ni Papa ninyo Francing. Ha? Bahin ni Papa Francing, tito? Oo. Mahimo ba imong ihatag ko sa niya sa makadiyot ang imong cellphone? Mahimo ba, Miles? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!